Gisugdan na sa Department of Education dinhi sa Rehiyon 7 ang ilang investigasyon kalabot sa usa ka magtutudlo nga gipasangin lang mipasakit sa iyang tinun-an. Kini human mikatap ning nakalabay nga semana ang 20 segundo nga video sa gikatahong pagpanapat sa maestro sa 14 anyos nga estudyante. Nagkanayon si Dr. Salustiano Jimenez, Regional Director sa DepEd 7, nga ginadili gyud ang corporal punishment sa mga bata, apan ilahasad nga tagaan og higayon nga matino ang hinundan sa insidente. Giklaro ni Jimenez nga niadto pang Pebrero 16 nahitabo ang insidente og napatawag na sa principal ang magtutudlo og mga ginikanan sa bata. A day after, the principal conducted a conference with the parents and also the teacher. So there were already agreements according to them, etc. And the learner, ang bata, ibalik lagi siya giskoyla si po nothing happened at that time. It so happened that 3 days or 4 days ago, gi-post sa mother yung video clip. So that started nga ang bata po wala na eskwela. Gisubli ni Dr. Jimenez ang zero tolerance policy sa DepEd alang sa binsang unsang paglapas sa mga polisiya sa pagpanalipod sa bata. Gihatagan niya og gibug-aton ang paggamit og positive discipline isip usa ka mas epektibo ug tukma nga pamaagi sa pagdisiplina. In the Department of Education, we are not tolerating good corporal punishment. Sa laing bahin, gibutyag ni Jimenez nga duna say mga lakang nga gihimo ang DepEd aron matabangan sab ang mga teachers nga mabiktima sa harassment o disrespect sa tunghaan. Gipasalig usab sa direktor nga andam nga mohimog aksyon ang ilang buhatan sa bisag unsa nga matang sa insidente sa pagpangabuso sa mga tunghaan. Awhag niya sa tanan nga direktang mosumbong sa DepEd aron daling maaksyonan ang hitabo ug maprotektahan ilabi na ang mga bata. Kini si G. Perlargo, CITU Com Intern, alang sa MyTV Cebu.